Kung gusto ka makakita og nindot nga result sa buhok sa imong client, sa plancha pa lang dade no pag invest na. So kani di nga plancha day no, kung hairdresser gani ka day no, is wala kay back job ani pag-abot sa pagplancha sa buhok. Og nindot sad di nga plancha day pang personal use kung mahilig mo magplancha sa inyong buhok. Kay lagi daghan kay nangutana sa kuha din no kung unsa daw nindot or maayo gamiton nga plancha. Anyway, kani di nga plancha nga Macno, is dugay na day kay nako ni siya ginagamit. So 2018 pa din ako ni siya gigamit day no hantud karon. Og grabe gyud ni siya kalig-on nga plancha day no, og grabe gyud ni siya kasulit. Kay lagi hantud karon man gud no is ginagamit paghapon ako ni siya nga plancha. Mo na kung hairdresser gani ka no is mag-invest jud una sa plancha. Og kani sad nga plancha sa Mac day no day is dili po ni siya pricey kaayo. Og isa sad sa pinakaganahan ako ni nga plancha no kay makaplansya ko ani mga virgin hair. Og pwede na po ni sa mga kinky hair og mga damaged hair na. So kamo na lay adjust sa kainit ani nga plancha day no kung unsa na manggali status sa buhok sa inyong client or unsa na gali ang status sa inyong buhok kung gamiton ni ninyo pa personal use. Muna kani jud nga plancha isa na ko nga ma-recommend sa inyo ha. Og isa sa dini nga bestseller nako sa kuang basket. Og sa word sa day ani nga plancha day no is baga sad. Anyway, ang process day sa buhok sa pilingguwapa ani ba. Kay nagkiratin off street day ko ani siyang buhok gamit ang wiris. Og mao ra day to no, bye mo oy.